Kining pasumbingay ni Jesus nga naggikuyugan og usa ka sugo, importante kaayo ni sa atong kinabuhi karon. Aron makabot nato ang tinuod gyud nga kalinaw, kalipay o kahiusas kinabuhi. Ingon siya, ayaw gyud mo pagtigom, mao ni ang sugo. Ayaw gyud mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Kumusta maron ang inyong bahandi? Asa man, tuas langit o nias yuta? Anong wa man mo katubag? Asa maron inyong bahandi ba? Tuas langit o nias yuta? Langit yun. Tay ha. Nya matod pa ni Kristo og anhimos yuta magtigom, kutkuton ra nas anay og taya ang inyong bahandi. Or og di man kutkuton sa anay og sa taya, kawaton sa mga kawatan. Oh, kana siya. Niya, kinsa pa may malipay nga inigtan-aw nimo sa imong bahandi, gitaya na or nangabuslot na kay gikaon sa anay, wa na. Wa na kay kalipay. Kinsa man say magmalinaon og daghan kay kawatan nga magpuli-puli og lungkab sa imong balay, wa na jud kay kalinaw, di ba? Mao na didto kuno sa langit kay wa na may kawatan didto, tuan na mas impierno nya ang anay anhiram na sa kalibutan. Ang anay di man na mosakag langit. Wa may anay nga gihimos Ginoo didto sa langit. Wa say taya kay wa naman didto yung moisture ni aram na sa kalibutan. Mao na safety kay didto. Nya unsaon man pagtigom og bahandi didto sa langit? Kibaw mo? Wa mo kibaw sad. Sayon ra kayo palit mog slot. Bitaw. Ang imong bahandi dinhi ibutang sa simbahan or sa katawhan. Ayaw ibutang sa imong kaugalingon. Mao na ingos Kristo, asa ganing imong bahandi, naa diha imong kasing-kasing. Kana bang ang atong higugmaon ang katawhan, ang simbahan, dili ang atong kaugalingon. Mao nay bahandi didto sa langit. O tanawa, ang tanan nga nipalit na tog slat, naa bagoy kasakit o kabalaka, kabugat nga gibati tungod kay nakapalit silag slat. Na? Wow, eh. Mag-anam og kadako ang ilang paliton kay niya may gasigi na lag balik-balik og palit, hapit kada semana mo palit. Nag-anam sad kadako ang ilang kalipay. Wa gyud nagmahay. Labi na gyud dako gyud silang mapalit. Moingon gyud sila, Father, lipay jud kay ko nga wa jud ko magtuong makadonate kog ingon ana kay pobre ra gud ko, pero naningkamot jud ko makadonate. Nako kana, mao na sakto. Bika mo, mutabang mo sa inyong isig katao, labi na sa mga taong kabos, kana mga tawo nga wa mapa-ospital, wa ikabayad sa ospital, tanan lang panginahanglan kana bakhang mo eskwela nya wa gi ikabayad imong tagaan og suporta financial para maka-eskwela. Magmahay day ka ana, wala inighuman basta tinuod ang imong paghatag ha, dili ba kana bang sa tawag ana kanang hatag ba nga dunay higot na string attached. Hatag gani, hatag yun. Wa na kayo nahuna. Ay na paghunahuna og maunsa to. Lipay kayo ka maghunahuna, labi na mo graduate og di san mo graduate, moingon sad ka, iya sad to. Basta ako nakatabang ko, di ka manghinayang kayo. Pero suway o, pamalit og mga maayong butang, mga nindot kayong mga sinina og uban pa diha mga gamit nya pagtan-aw nimo gikaon nas ilaga, gikaon nangabuslot na, magyaw-yaw kay magsikap pisti animal ni mga kuana. Labi na gyud og ang imong mahalon kayong TV, giduwa-duwaan sa imong mga anak, gikabyon-kabyonan sa mga bata, nahog, nabuak, asos, latos yun, latos, ika, gadagmal mo aning ato mga butang dinhi. Bisan ganig manghugas lang imong anak niya, mabuhian ang baso, mabuak, kay sa kadangog sa kamot, tala, latos la, lubag sa dunggan, ay pagyaya diyang buanga, kagayaya la ka, mura bag imong kwarta, gipalit, ana. Ana, di ba? Kabantay mo? Oh, Jesus. Sana na. Tigomo nimo, dakuon gyud nimo imong yuta. Ay sus, nilinog man, niliki, biyaan ang yuta. Guol kay kasta na lang akong yuta. Nya dili sad linogon, naa sa mga silingan nga lahap-lahapon og jutay ang imong utlanan, kiniha ay dayon dito sa barangay. Ana. Bisan mga tanom, kawaton sa silingan or putlon, suko kay ka. Amo na may pas audit mo imo ari kay putlon ta ng punuas manggag, saging, lubi, wa jud kayaw-yaw. O mga wa na ay kanang dungog, kanang atong dungog nga ikaw napili ka nga presidente sa Pilipinas, senador, nasus, gikan sa imong pagkapili hangtod mahuman imong termino, daghan kayong siging paghot, siging saway, siging bas nimo. Sawayon man ning pare nga unsa ra gid ning pare, kolekta ra gid ni ani. Sigihan magig saway. Mutongtong ka sa stage of honor, sige, suway tongtong diha. Di ba puno gyud ka sa hapak? O niya, nindot na. Wa gyapon. Mao na ang mga santos, ang una gid nilang gibuhat, gipanghatag ang tanan nilang bahandi, tanan nilang abilidad, gihalad para sa katawhan. Mao na diri sa atong unang pagbasa ni ay rayna dinhi nga unsa ato? At Atalia. Ko dinhi baka ning gikuha ka kanang balikas nga ataya. Kay nga naman Atalia porting malditaha, gipatay pagid niya ang iyang anak nga hari, gipamatay pagid niya ang mga harianon kay ang rayna dili ba na mo'y hari. Ana nya ang amahan man mo'y hari, di ang nagsunod ang anak anya kay gusto man sa rayna nga siya mo'y muhawd. Iyang gipatay ang iyang anak nga hari hasta sa mga kaliwat sa mga harianon nga mga dugo kay siya natapik raman siya didto, iyang gipamatay. May gani kay nataguan ang usa ka anak niya, porti na ginyang enjoy sa iyang power, sa iyang wealth, unom katuig niyang pahimos gyud, murag usa ka termino sa presidente, no? Usa ka termino sa presidente, pag ikapito pastilan gipatay siya. Niabot yung panahon nga gikuhaan gid siya sa iyang honor og sa iyang kinabuhi. Gani kana karong nahitabo sa Ukraine, sa Russia. Unsa man na? Tungod na sa atong pagtigom og bahandi dinhi siyuta, nag-ilog sa bahandi, nag-ilog sa dungog, nag-ilog sa gahom, portin daghana na rong patay. Nya kinsa maroy mahimutang mahiluna ana. Pero tan-awag kinsay nangamatay sa Ukraine. Mga opisyal sa sundalo, mga tag-as kay ranggo, mga piloto sa eroplanong igugubat gipangpusil, mga hog lang murag mga langgam nga gipangtirahan, mga bata gipangpatay nga igo sa bomba, mga tiguang, mga eskwelahan, mga simbahan nangabungkag tungod sa bomba. Pila ka buok sundao dito ron nga nangamatay nga mga bag-o pa lang sundao kay mao man ay asda nga tug-una, magpaluyo ra man ning mga opisyal, perting patay na. Wa ta anuguni ana. No? Pila ka kabuok ron pamilya nga naghilak kay ilang anak nga perting promising kaayo kay sundao, dako kay sweldo, makatabang-tabang unta to silang pamilya. Karon wa na, nangamatay na. Tungod anang gubat, tungod anang pagsigig tigom og bahandi dinhi siyuta. Pero sige gyapon silang pabuto. Gasto og kwarta aron gubon ang gitukod sa kwarta. Nanga na? Ang kwarta mismo maoy miguba sa gitukod sa kwarta. Pero dito sa langit, ang gitukod sa Ginoo nga langit way makaguba bisan pag ang tagalangit di maguba. Ngayon, saon man na nato pag-translate sa atong kinabuhi? Sa dili pa kutkuton sa anay nga aktual nga anay, sa dili pa kawaton sa aktual nga kawatan, ang imong bahandi nga gitigom dinhi siyuta, kawaton na sa anay nga spiritual. Unsa may anay nga spiritual? Sala. Kana mo'y number 1, ang sala. Ang tao nga magsigig tigom og bahandi dinhi, dali kay makasala. Kay matod pa ni San Pablo, the love of money or the love of wealth is the root of all evils. Dali kay kang makasa. Nga ang tao nga makasala, wa na ginay kalipay, wa na nay kalinaw, wa na nay katagbawan. Oh, contentment? Pangitag contentment sa mga taong sad-an, wa. Peace? Wa. Happiness? Wa gyud. Labi na gyud pun-an natog holiness. Wa na gyud. Ngay kano, lingian na imong tupad. Ing na sad-an ka. Inigingong, oh, sad-an. Aka na, klaro kayo, wa ginay kalinaw. Lagi, tinud anay, sige ra nagyaw-yaw, dali ka na masuko, dali mangluod, pikon kay istanan, ana. Kabantay mo? Oh, hasta na mo simba din eh, bugat kay nagnaong. Ano? Mo siya. At tanawa niya na inyong tupad, ka na nag-ana lang naong. Ana, mga sad-an na. Hugot kay mga baba ng sad-an. Bugat sa kina sila mga naong. Ah, tinud anay gina. Labi na nang sa pagdumot, kanang sala sa kon mo na mga anay, mo na mukutkot sa atong bahandi. Nga, di ba inikutkot sa anay sa imong bahandi, ikakita nimo wa nay bili. Useless na. Nya nganong nasuko man ka, nganong di man ka kontento, kay kanang imong gikuptan para nimo useless pa, wa ay kapuslanan. Ah, di ba? Ang sala. Ikaduha nga mo kuan ang kawatan. Kinsa may mukawat sa imong butang nga murag mawa siya nimo. Oy, kanang worries, fears and worries. Ah, sige, igawas lang sa ngadto. Fears and worries. Ah, na siya. Tanawa. I-imagine na karon magda kag kwarta dihang 1 million sa imong bulsa. Naron diyan nimo ba? Pila ra man ang 1 million gon. Isod lang na nimong bulsita. Awa, di ba di jud ka kahuna-huna og unsay giwalis pare. Gikawat. Magsige ingon, ang sakay sakyan ako ro, no? Wa ba kay kawatan, wa ba kay tulisan, wa ba ka kusundi karon, no? Magsige ana. Ah, kami gani dinhi, anang mohatod ta ngadto sa bangko, gamay ra man gina, sinsiyo ra man ang atong gipupho yun, mga donot nga 20, pero matigom-tigom, moarang-arang ba yang kantidad, moingon usahay, padiri, pahatod lang ko, usahay maglakaw ra man ang ato ang mo deposito, kar ihatod lang ko pader, kay murag dako-dako, ta na gikawat na. Asabot, murag naa pa gani, pero murag wa na diha, tungod sa imong kabalaka. Hasta no, hasta no. Ang mga bitan ang uban karon tungod sa kabalakan sa, oy, duha lang ka anak, oy, duha lang gyud ka anak, sus, pati paitawa jud ko'y kwarta. Pero naa ko'y kwarta, naa ko'y sweldo, duha lang ka anak. Gikawat nas kabalaka. Kanang kabalaka, mo nay kawatan, kawaton ang imong kwarta, murag mabalaka na ikaw, naa kay kwarta pero murag wa. Nahurot ba? Nabalaka naman ka. Hasta no, magpatukod para bakog balay, halala no, hala no. Ang bayron nun unya, hala asa man ko magpapanday, ana. Daghan ngayon kawat. Hasta sang pare, hala no, mahalin ba kaning slat, hala no, mahurot ba kani. Pero og wa jud ta kabalaka, wa ta magmahal aning bahandi dinhi, ato ra gining gamiton, alipay kay tay. Bisag 10 centavos, lipay na kay ka, naay value ang 10 centavos, hasta ganing 1 peso naay value sad. Karon ang uban labay-labay ra man ng piso. Dito lang ko CR gabi, dinhi sa atong CR, naay duha ka buok piso gitungtong sa lababo, wa gyud nikuha. Dugay-dugay na na diha. Nitaya na lang gud, wa gyud nikuha. Pero gitungtungan pa tog 1,000, minaw ko. Usa ka minuto, wa na to diha. Eh? Ana, uy, valuable kay na ang piso. Nawa ni mga bata dinhi, dayon ay ta piso bi, ay ta piso bi, ana. Piso valuable kay na sa mga tao nga way kwarta. Mao na importante kayo nga mahatagan nato og gugma ang bahandi nga langit nun. Ang imong bana kawatan gid nimo 1,000 kay ipalit nimo og slot, ayaw ay pananghid. Pananghid kay basig magduda imong bana nga kita na. Ito no? Ay ayaw pakasala lagi. Hasta sa pagpalit og slot makasala pag gyud ka. So, salamat kaayo sad sa mga tao. Congratulations ninyong tanan nga matinabangon kaayo sa simbahan. Dili lang dinhi sa atong parokya, kamong nagtabang sa simbahan. Kaming mga pari, igo ra gid ming mo announce, igo ra gid ming mohangyo, pero congratulations ninyong tanan nga motabang sa simbahan. Siguro gyud ko 100% kan kamong nahigugma nga motabang sa katawhan o sa simbahan, 100% naagid mo'y kalipay, kalinaw og kabalaan sa kinabuhi tungod kay inyo manggibutang ang inyong bahandi diha sa langit nong mga butanganan, diin ibutang sa simbahan, sa pagtabang sa katawhan. Ayaw diha ibutang sa imong kasing-kasing, kay ang imong kasing-kasing daw kay nastanan. Ibutang dito sa langit aron ang kasing-kasing monunot ngadto sa langit. Yan ingon ra bas Kristo, "Hukman tamo sumala sa inyong kasing-kasing." Ah, na, mo na ningon siya dire, "Kun hain ganing inyong bahandi, tuas ang inyong kasing-kasing." Unya kun ngatong bahandi tuas langit, inig atubang natos Ginoo, moingon dayong Ginoo, "Adi amang imong bahandi dire, automatic kay ang akong hukman imo mang kasing-kasing." Oy, ang imong kasing-kasing ni amas bahandi dinhi. Pag atubang nimo sa Ginoo, tuwa man des ubos ang imong kasing-kasing, tu anha lang kas impierno kay ubos man na mo na iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo. Una, tuwa dito imong kasing-kasing. Mura mamog na subo hinoon, murag natag-anan siguro gasang inyong kasing-kasing, no? Sige, manindog lang ta basin pag makabawi.